Hello, Ate Dwan. Kay. Kay ko sa salog si Kay. Ano si Papa diri ma? Hala. Kana ganin taklo be, unahari og beng kan kumot o. Nanay ya gate. Alpine. Ay di condense ka lang. Condense dali. Alpine nga katuloy sa tin kan di condense ka lang. Diba? Diba? Puno di sa rumo na eh. Halo Bu. Halo. Pergi Bu ya lu. Musta. Nagpursilas mandi ay among milkan. Giraon ko ba? Kada barang nanti di bata. Lagyan mo na mas laro ito na mga motor. Hindi ko na. Ulit. Kadili itong bago ulit. Manunan lang at Dagan kayo mag-shot sa niya. Kani po si Nika.